Anong pinapahiyom ka bagitas ko ha? Ha? Anong pinapahiyom ka bagitas ko ha? Okay ra na eh. Ma! Ila ko ni tagtangon ay. Ila ko ni tagtangon. Obuan ay. Tiray. Ain ko no. Okay ra man guro. Naman! Uli na ko no kaon. Mana deh kaon deh. Laon na nam deh. Alis ako! Sige din. Lulu. Dakpan. Dakpan. Oh. Tom. Ang biogol ba? Biogol. Ya, tulog ko. Ya, bukan. Kaman? Dili. Sudah? Ada para tinggal. Oh. Tutut. Mana mo kitan? Ngeri. Kani ba? Kani ba? Sini. Kani ba? Biogol ba? Ingon juga turutot. Ya, mapu ko dag kwarta pun sabay plate na ko. Nang iba na natong kuan dere. Tinigom. 100 lang. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga. Another day, another life, another blessing na to karon. December 15. Binding salpo sa ano? Pista ginawa. So Pasko sa Bugbo mga. So karon doon ako ngadto sa mungguan. Sayo ko kay matabang ta dito. So gahapon dai wala ko naka buhat og vlog kay ako nang igasulti sa akong last nga vlog. Pwede ta nga kapuyo no. O sa kinsa na siguro kapuyon. So pero kuan kapuyon man ta pero gaga. Kapuyon man ta pero di ta pwede mahunong no kay labi na kung gusto mo mong gibuhat o di lang kay gusto. Kung di lab ni mong gibuhat no kay mas maayong gina nga kung sa imong buhat ang butangan ginoo pahigugma. Cheers. So gahapon wala ko ka vlog pero nagbuhat ko gamay montage no. Gamay lang siya kay basta kay murag naot ko nga tanawa na ninyo. Naot ko nga lingaw mo sa gibuhat gahapon no aga. So mao siyang gibuhat gahapon. Luka up na og naong mga gay. Mapakay ko maabot na uli na po dagan ko. Sore-sore ni. Pani pagkasakaya kay round trip. Ibawan bayaros na ino, pagwalang kumulakaw dito. Balik ram nagyapon ko dito ah. Nawag takas ko ako. Masa man og kuan kayo. Ano ko ba? Ha? Kuning hindi no? Oh, ari ka ba? Dayon ba kanina nakuha naman eh? Ha? Adre ang bandrom. Okay to? Tama ko na. Kaya lagi may costume ron mga ga. Slacks niya. Kuan.
Na tik-tak. Kuha siya kanan. Mura na may ano ni mga abogado nga oy dog-dogs kaso. Abogado kani color. Tuxedo na lang og cooler ko ang ani. Ala pa rilo, mga mura sa ingon sir, mura kuno guan mamalitay baboy. Ini ada ni palit kog kao. Problema na ko na ni ron. Para ko pag uli kay wala ko plate. Karon maga, trabaho sa dire kay busy na kayo hapon ang oras. Sangay. Ay tagkuan ako tayo nahod ng subak. Ay nahod ng subak mo. Padaw na nga to sa kuan maga. Plaza no sa tukar no nya. Yaman. Tangtang ko sa mong bungot. Ay je. Tangtang ko sa mong bungot pero more na gyapon magmas. Kuya poy gamit may po walang tangtanga no. Sana naman. Ha? Mura na kami tao. Order na ron. Ako lang ipakita sa inyo ang mga tukara kay kasi napula na mo sa tong na no. Dapat po tayo pa nga magkuha nanir kay pong customer itong tangay ha. Saan? May day kay madama. Kulo mo. Mag-performer, mag-buwan guys, performer, videographer ba, lisod kayo. Dila ka na ko ipakita na, makita na mo ka na murag tukar nga nindot, kaya para di kita mawawan. Diyan, aditag doon? Ayaw. Diyan Lord! Yawa, diyan Lord, oy. La. Sama. Ala. Diyan Lord! Mag-unity, unity dan? Mag-unity. Basta unity song, mo na siya. Unity intro day. Abot-abot sa gamay ha. Ito tayo sir, unity dance. Maga, sugod na may maga.
Kayaway. Taruhan na mga. Tama na mo paano? Unity. Unity song day. Ano dos? Oh, yaman, ano dos? Dos. Ah, ligo ka no? Awaga, manamig kuan. Manamig kuan, picture magkuan nami. Manamig picture, manamig tukar. Mag-graduation pic nami. Graduation pic. Oh, ato pre. Ato pre. Ato pre. Pictorial sa mga ga. Oy, na photographer gon. Pictorial sa mga ga kay manamig tukar. Picture we. Hey. Aga. Dibuga ni mga dahatog. Asaan pag picture na choreography. Aga. Ato mo pag picture na choreography. Wake na, wake. Wake na ban. Yay, luta blitaas na.
Snack na maga, ang snack ay nabot na. Wah. Ano mo gipabot? Tagaw. May pikuan, may apil. Oh, mga na. Shout out kan Jake, mo na gwapo sa Rimsey. May lain gwapo dia. Oh. May kabog, Jake. Oh, kata mo tanan, gwapo mo tanan. Oh. Ay, Petra, ay, Ay, mga tayo naman ni. Taringay. Panggas. Bate kay gagmay. No? Mga ano niyo mga? Hindi mo pa mo ka panihapon. Kaya na lang. Kaon mo diha, basta nalimot mo ba? Nalimot mo kaon. At least ma-remind mo. Mga ano mo ha? No, na burger oh. Dama pa to. Oh. Para nga mama. Ang dami. Dapat feel ba? Kaya na yun. Kaya nanda papel kaya dala pagpalit. Pwede na may mouthpiece yung no? Mas na mga doon. Kanin sobra. Mama ni kasatay. Botong kay mga guy. Mamag start ito maniguro na to sila gila hapuloy daggo to sila. Oh, no dere. Ay amo na to ason pakita nita mo sa kuwang. Sa kawang. Katong design na ni master pa ko niya dito no nya. Gaman ko andre, gaman mo sa montokar. Ato taron sa atong i-design na niya. Doon to dito. Pictorial ko na mga guy. Kita nih kawan saya. Pre, pasar di sound tuh, nanti mau picture tuh ano? Mau picture kan semua? Woi, mau picture kan semua? Ayo lang. Picture sa kami mga ga. Pulo di aja. What's up mga guys? Lakaw ko Ayo lang eh, bangap naman mo. Ano lagi? Apa? Mau picture ka? Picture ka semua? Hah? Ayo. Aku pengabit ya, aku gwapo. Ano? Mo na rin, ito. Selfie ka naman na ba? Ano sabi mong kuhan? Picture na sa mga guys, basta hindi ko lang musikat ko, kaya sa makapapicture. Ay, kalimot na ramo. Nala ko. Siyempre. Ano lang na Oh, ha? Oh. Tapi kan yung pintos na. 100 ay, buwan! 100 ka. Wala ka. Mo na yung ipakaon mo. Ano naman. Siguro na balik. Besubra. Tadi mong mama, ako na. Daghan. Tadi mo lang ko mama. Artistahon tayo. Artistahon mo kay Kaser. Grabe, wala ka katulad. Legendary ka, master. Isa ka kalamat. Okay dah nabi. Okay dah nabi. Skinde. Kawan. Kebahiak. Lai kan artis tahun tau. Kamu tak artista na? Mulai kau. Go. Uwi na lang mga papap!
Master walking! Fast marching! Fast! Snappy! Snappy! Wala! Nabasa ang underwater cam! Sorry kay mga kay. Dira ba ni motor bro? So, mo to sa among tukar karon no. Marag mo ni usa sa akong pinakataas nga video nga usa sa pinakataas ato nga vlog no kay. Wala, nabasa ko Wala sa to ring. ka vlog nga sa gunsong tagkas kayo pero kani murag mo ni usa sa pinaka mubo. Don't bite! So, lakaw na pala mo mga Mao din among design na. Mao din ang design ni Master mga no nga akong giingon sa inyo. Di siya located di siya at bang sa Alberto sa una. Sa karon Machu Picchu. Ah, ayaw mo dire. Ayaw mo pa picture eh. Video mo na yung Aga. Oh. Bay-bay na pa picture sa mong design eh. Video na yo. Video na eh. Video din eh. Pero wala ka mag-vlog mo sa ating game mo, no? Oh. Himo, practice. Apil na sa vlog. Ano na eh? Vlog mo? Guys sa Sarimsi ay. Lugsong ni sila. Alam amigo nyo Bigman, wa pa? Wala kini una. Oh, amigo, Bigman, sasa naman ka kay. Kareho ka bandra nangita sa imo. Sa bigas magawa eh. Okay. 1, 2, 3. Tanda ka, mas! Hindi mo klarong nang. Tanga ka. Na! Ayaw eh. Mura mag-camel ay. Mura kamil ko no. Sakay. Oy, bale na. Sakto naman kas karga oy. Pultang naman kay ka. Mana. Picture sila ko. Tayo sakay nila ko pang bata, tara matay. Ikaw po pusing. Nay, Bernan. Hey sir, amping mo sir. Bye. Maga, uli lang yung mga kay. Uwan kayo. May papaong na pa mong sagabot kay para pining ni sa kan. Kunyang kadlaw ko para may sadigalyo na ni. Nimba kating. Dila tam saad. Go, baha mga go. Baha nga ge. Na. Samot ka to mong daan dito ron, sakay kinaong nga to dito. Kapala di ko ano, angklit. Tag Gisra. So, mo to sa tanan karong adlaw mga gano. Bantay mo atong mga video nagkataas yung mga kay nagkatabian ano, nagkadugay na. Ato siyang paninguhaan nga di kay siya matag-as no kay basi niya kuan dito mo kanon na uban ayon sa inyo din labi nagtag-as ang video layon kita. So may tatagpagi nga mubo siya pero lingaw siya no. So nahigig mga daghan pa ako kay mga pending videos mga katong akong vlog pag Lunes ba wala pa makuan. Post no kay gabi na kay kun uli mag-edit ako. Daghan pa kay kog edit tunon yun. So kasi dili pa ta makabuhat og mga og bag-o nga kuan no content pero nami plano nga ako plano nga kumplituhon ang Misdigalyon naman karong pizza ako ni karong kadlawon. So kuan mga ga atong pangitag pagi nga makabuhat gyud tag compilation mangitag pagi nga makabuhat kog video na pero sa pagkakaron sa ko nang gikaingon nga sa ta poise ta gamay pero di ta pwede monong no padayon nga punta nyo mga kita tinog balik sa kung maabot nga mga vlog so ato ning tapuson kay medyo kapwa duka na kayo. So that's all for today mga guys. Naot ko nga magkita tayo balik sa sunod nga video no. Dapat dito sulti kapoy no kay mindset naman nato tanan. So wala siya, ato na siya power ta. Power sa tanin niyo kay gabiin na. So that's all for today mga guys. Naot ko magkita tayo balik. Ay mo kalimot. That's all for today. Ganay TV ano out. Sige nagbalik. That's all for today. Bye-bye.